Hello mga palangka. Good morning. Kumusta ang tanan? Anyway, hindi ako sa gawas karon. Kay maghaling ko. Kay magsugba daw og isda. Gawas ako. Sa gawas mangud lutuon. Init kaayo mga langga. Perting inita. Look oh. Tingnan nyo ang labas. Grabe kainit. Diri ko maghaling. Ang taon muna akong gamiton. Halingan para magsugba. Isda ako kayo. Isda niya ang kahoy gamay kaayo. Ang saon na lang. Init kaayo mga langga. Oh. May sakinan. Perti kainit. Nako diri sa gawas. Nako diri kay maghaling ko. Kay magsugpa daw. Muna akong gamiton no maghaling. Okay ba nakalimot ko si pangalan ano? Basta mura siya wax. Taling-taling. Mura siya kandila. Dali ra musiga siya. Dali ra siya musiga. Binuo ko ilang kahoy. Saon na ni. My God. Ugoy. Ang taon nilang kahoy dire. Pobre kaayo. Di kapalit og uling. Kalagot. My God. Sige. Taling-taling. Gani. Di man mapalit uling. Sugay siga. Lami kayang kahoy oh. Inanay taon dire magsugba. Gama pag uling. Init pa kayo sa gawas. Abroad pa. Pilipinas magsugba, palit lag uling. Doon dire Ginoo. Okay. Pinoy, mga Pinoy may tagsayon. Dire na kwarta ng taglisod. Charan, nagsiga na. Tanawara oh. Kusog kayo ang kayo. Plus init pagid ng panahon. Tong hiram na kutis ani. Waig, paig. Paig yun. Init kaayo. Mingaw kaayo oh. Walay tao naglakaw-lakaw. Ako raw sa diri sa gawas naghaling. Pag walay truck. Layo lang may sa kalsada manggod. Sulunon man eh. Mga 50 steps siguro kalsada. O 20 basta. Ato kalsada oh. To dito ang kalsada. May gan murag impyerno. Init kaayo.
Gama tag uling ani. Ahak. Perti kainit. Himal. Abroad pa lagi. Tuaga mag-uling lagi. Siya isda dahil so. Sugba. Dako kaayo. What a fish. Dako kaayo siya. Tara lang ka oh. Dako kayo nga isda. Nakalimot kong kuhag video ganina pagkuan. Pagputos. Kuha ni siya sa akong amo na nagat. Kuha rin yun ni pinalit. Mahilig manong dagat akong amo. Managat. Ano niya? Dako kayo nga isda. Niya ulo niya oh. Dako kayo. Mga langga. Look at sa sinugba. Tingnan nyo. Lapit siya maluto. Ayan na yung isda. Ang laking isda.